ikaw nahimo kang kabahin sa media, isip kanhing magsisibya unsay katong mga kasinatian nato sa unang panahon sa dihang ikaw nakaalagad og sa matag coverage nga imo nga nasinatian sa una pang panahon. Una-una sa sektor sa to ang mga kaubanan, no? Ang posisyon sa media glamoroso man eh. Pero sayod minta nga kita isa sa mga unprotected mga public servant. Gani niabot sa punto nga katong naa pa ko sa RPN unya niabot sa punto nga na-realize nako nga kinahanglan pug ko mangandam sa ako ang kaugalingon sa panahon unya nga dili nako makatingog o di nako inana ka abtik tungod kay ngato ang pagpanerbisyo das kanginan walay seguridad. Gani na yung mga instances usahay nga sa ato ang paglaban sa ato ang gituan nga unsay tinuod no mabutang pata sa alanganin. Mapailan pata og kaso unyang ato ang mga company o mga outfit na man mga disclaimer. Yes. No? So isa na sa kinahanglan nato nga improve no. Ikaduha kining ato ang commitment sa pagtug-an og unsay tinuod paghatag impormasyon sa atong mga katawhan. Dili mahibal-an sa atong makaigsunan nga kita pod tao natay mga personal nga mga problema no. So manay isa sa ato ang tan-awon unya mabitan ang hinungdan nga kanang bisan pa og nanata sa barangay suod gyud sa atong kasing-kasing atong makaigsunan nga mga media no ang mga media personalities tungod kay taliwala sa glamoroso nga posisyon kahibalo gyud ta nga natay mga personal nga mga problema nga hantod karon wala ma-resolba.